Magbasa na sa atong Biblia sa ang atong title is The Full Spectrum of Godliness. Kay the other Sunday, nag-isbuta may tungod sa training to be godly. Atong first memory verse for the year is chapter 4 verse 7 of 1 Timothy. Train yourself to be godly. So, kinahanglan ta makasabot sa atong totality sa atong whole being kung minunta na mo train ka godly sa atong kaugalingon. Because when we talk about training yourself to be godly, muna rin ka sa spiritual na side, but we don't really understand na ang body, soul, and spirit kinahanglan together ni sila ma-train sa nato para may matanggadili. So let's all stand and read 1 Timothy chapter 1. Let's all stand with your Bible. Pakista of really honoring God, speaking, reading His Word. Father, we pray and ask you that you enlighten us na makasabot ang matagusa sa inyong tulong. Nga Ginoo, ang imong pulong tuhok, kung makasabot mi nga ang pag-train sa among kaugalingon is the most important thing. Kaya tanan mo ipangayong among pagabuhaton, especially to disciple o even to evangelize. Di na mo mahimo sa bawat kaugalingon, sugipan kamo kung kami dili mga disiplinado ng mga katawhan. Samahan na ng pumi, kanilaman mi nga ikaw Ginoo, batugan, himayaon, nani mo tanang kahong sa pag-usap, pagtudlo, pagkondikto ka na mo, o pagbansay-bansay ka na mo, Lord, in every possible way. So, Father, we ask that you speak to us in your word. In Jesus' name, amen. Amen. The Spirit clearly says that in latter times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Such teachings come through hypocritical liars whose consciences have been seared as with a hot iron. They forbid people to marry and order them to abstain from certain foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth. For everything God created is good and nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving, because it is consecrated by the word of God and prayer. If you point these things out to the brothers, you will be a good minister of Christ Jesus, brought up in the truths of the faith and of the good teaching that you have followed. Have nothing to do with godless myths and old wives' tales. Rather, train yourself to be godly. So let's all sit down. So natasan in chapter 4, verse 7, training yourself to be godly. Atong na tibuan last time na the train to be godly according to William Webster is to teach someone the skills needed to do something. Example na sa usa ka gibuhaton, no? So kita sa gitrain man ta sa Ginoo sa mga skills nga atong gikinahanglan like evangelism, like discipleship, like pag-meditate, unsa man gyud ang meditation or devotional time, dituluan ta ni ana. So kung wa mo kibaw ni ini, please free to ask me or anybody here na kibaw mo nga dito kibaw na ni mga butana para matudloan mo. Kay skills ni nga kinahanglan sa atong paglakaw sa Ginoo, sa atong godliness. So it's our job, it's our duty nga mag-devotional, it's our duty nga mag-share sa gospel, it's our duty nga mo-disciple ta. So once again, mo challenge you po sa mga kaigsunan nato. Bring a soul every Sunday. Di lang kay mamimitar ka, kung dili magpagamit ka sa Ginoo nga imo ni siyang madisipulo. Kaya imo naman si kuyugan, then disciple na mo sa Ginoo. Imo nagtudloan sa mga pamaagi sa Ginoo. So importante na ikaw mismo naglakaw sa ka. Okay? Pero kung dili ka mag-devotional, di ka mag-Bible reading all the time, di ka maminsar sa pulong sa Ginoo, di na mo i-apply ang pulong sa Ginoo, kawan. Di ka ka-disciple na ng tawhana. Mas maliwat na nimo, mas grabe pa. Okay? So, these are the things. Now, godliness. To be godly is to fully surrender sa lordship, sa pagka-Diyos, sa pagka-Ginoo, sa pagkabantugan,
Meaning, imo nang giila nga wa na ko'y katungod, bisag gamay, kung dili naa na sa Diyos ang katungod sa paggamit sa akong kinabuhi, tanan na naakan ako, aron mapataas kayo siya. Okay? So, the Lordship of Jesus Christ in order to be and follow His ways. So, bawa na to last time na the main skill nga atong kinalan mo ay pundasyon sa uban na itong mga skills kaya di mataganahan mo devotional, di taganahan mo basa, di taganahan mo ampo, di taganahan mo evangelize, di taganahan mo disciple, kung watay gugma sa Diyos. So, mao na ang pinakapundasyon sa murag butang ang itudlog sa Ginoo nato. Love me. And in fact, God is giving us that love para mubalik ta pagigugma kaniya. Amen? So, it's a given. So, makita na to din ang fulcrum. Now, ninot kini siya nga picture na kung nakitaan, ang lever, mao na siya ang kani siya din ha. Okay? Described as long rigid body with a fulcrum along its length. Kagana mo. Ang fulcrum mao nang sa ilawom. Mao na ang fulcrum, mao na siya ang lever kani. Ha, na naman ko picture dia. Asa ta pong kuan? Ara. Bigyan ko mo siya. Laser sa? Okay. Pa-high-tech ta ba? Sige. Laser. Mo na ang liver, mo ni ang fulcrum. Okay? At mo pivot ang lihok-lihok ang liver. Kani ang ikaw ang imong effort nga imong ihatag para ka kani nga load or job that you need to do like Bible reading, devotional time, evangelism, discipleship, mo ni ang imong ihatag para kani siya pinili mo mabuhat, di na siya nasa ubos. Na-exert ka na hatag effort para pinili makit-an ang imong mga good works nga gi-assign sa Ginoo nimo nga imo nang pagabuhaton. Unsa may mga mayong buhat nga imong mabuhat na makatakod ka o makapanganak ka o mga lain nga Kristohanon. So, kung mo nang dapita, kinahanglan atong ang i-understand na dunay three aspect of training yourself to be godly. Tulo ka aspeto niya na mao ang body, soul, and the spirit. Kinahanglan ni sila, together ni sila, kay kung dili sila together, dili sila mahimong dig-on. Kung ang imong training sa imong kagalingon kung spirit lang ka, devotional lang ka, mag-evangelism ka, discipleship ka, kunya ang imong lawas, wa nimo atimana, ang imong kalag, wa nimo atimana, di ka kahimuana. Bisan sa pagbasa, kapulan ka. Okay? So, mao ni ang tulo ka aspeto. You are made of what? Body, soul, and spirit. Okay? So, gawas ni Ana, allow me to use an athlete as illustration. Ang seryoso nga atleta, buot gayud o i-train siya o may nga coach. Correct? O kaganahan man siya nga mayang coach, kaganahan siya nga mamayo sa siya. Kaya ang usa ka seryosong athlete, di lang na siya mutanaw nga sikat ko sa barangay level, nga nagkakos tournament, barangay, kundi international ang iyang pangandoy. Taas ang iyang pangandoy. Amen? So, kinahanglan siya o mutudlo niya sama ni Pacquiao, nagpatudlo siya gumay na trainer, pero iyang gidawat. Kaya kung na ang may trainer diya, may trainer, kuhaan ka din ka shadow boxing ka. Sige coach, palihog lang ko din na kayo, visit ko sa akong tao. Pila ka minutes na coach? Manang ka coach, shadow boxing para na ko. Dili ang coach may muhimo, ang coach may mutudlo. O ang athlete o ang estudyante, maoy mo buhat. You need to understand that. Kasi itong pinakatako ang coach. Ginoo, sige tudlo ang Ginoo na to, huwag yun na to i-apply. Di kita mo buhat sa gitudlo sa Ginoo na to. Sige tagpaminaw, pero wala, busy kay ka sa, niya na lang Lord, ako sa ning tuwason. Tataw na lang Lord, kalimot na ka. So kinahanglan nimo nga sa dihang ang Ginoo mo sulti diha buhata. Huwag tayo na kung makita sa mga katawhan. Musulti ka,
Palihog kong inani, di din buhaton. Kaya nga naman, unahon yun ang atong, unsa? Ang akong buhaton karon may mag-una. Unya lang ng imo. We need to understand na kung ni-obey ka sa higher authority, sa iyo na kay pag-obey sa bisan kinsa. Moingon ganin ang Ginoo buhatan ni bisag unsa imong gibuhat karon imo jud na ibutang sa daplin kay imo nang buhaton dayon karon. Tuwas ko ningong Ginoo nim ka Lord napakuha ng buhaton karon jud dayon ni mayon ang Ginoo. Unya na lang tataod uni ka ugma na akong gimin ana is buhaton ni nimo wa pa koy day. Di mabuhat ka. That's why communication, relationship with God is important, and relationship is built in communication and listening. Dili kita na sigsulti, ang Ginoo may sigsulti na to, may sige instruct na to. Buhat rata sa iyang ipabuhat. Ug ang gusto na tong buhaton, ato sang i-refer sa Ginoo, kay kung di nimo i-refer sa Ginoo, nagbuhat-buhat kag imo. Mo na sa in ministry, bisag sa office, bisag sa family, dili jud united nga naman. Si Inday magbuhat sa iya, si Undong magbuhat sa iya, si Papa nagbuhat sa iya, si Mama nagbuhat og iya, si Manoy, si Manang nagbuhat og iya. Parang dili man mag-istoryahanay. Inanita, unsa man mo uyon mo ani, dili. Di man mag-istoryahanay. Kay puro man hari ang tanan. Yan nun natin hari-hari, ang ginikanan, amahan, yan din ang mama, di man musunod, kaya nga naman, sila man ang mas hari. Kick them out! That's the best way. Kick them out. You want to be a hari? Ala, pagpuyog imo, pangitag trabaho imo, etc., etc., kadi mo kami na ko. That's actually the best way. After, of course, after nimo sige kang appeal sa imong anak. Mo appeal ka, hangip ka, ayaw pagsupak-supak. Kaya mo supak at sige. That's the same with God. Do you see God is giving up on you? Do you see nga ang Ginoo mo si kakampuan na tapos imong kinabuhi? Because ang Ginoo si igsultin mo sa kanaminaw. O nagbuot-buot ka sa imong gusto. Ulbos tanan dinagay ka kadungog sa Ginoo, kung abi nimo nakadungog pa ka sa Ginoo, kay ganahan ka makadungog sa gusto nimong buhaton, dili sa gusto sa Ginoo nga imong buhaton. So importante ni nga ikaw nga recipient nagdawat sa training, mudawat ka. Udi lang ka kutob dawat kutob sa dunggan, ibutang sa mo kasing-kasing, i-work sa mo hunahuna, ipagawa sa mo kinabuhi. Mo na application. Mo na makita nato si Pacquiao na paid off ang iyang training. Nimo siyang best boxer nga naman. Bisag unsa kalisod. Bisag unsa nagasakit sa iyang lawas. Kumingon ng coach, dagan pa. Kuan pa, shadow boxing pa, set up pa, mauni na, sakit na kay lawas, bubuhat gihapon. Okay? Dili mo surrender ang usa ka estudyante o usa ka atleta, bisag ang niyang body, tibuok niya, sakit na kayo nga di na siya makabangon. Di siya mo surrender kung ang mga tao mingon niya, wa man kay ayo ana, sige pa magka-practice, sige magkakapildi. Sige naka-practice, pero wadyo numinto. Okay, kaya naman yung mutamay, ikuanon ka, i-put down ka. Dili mo surrender ang usa ka athlete, bisan pa kung diha sa iyang, sa nani ka na, pag-boxing niya, mapildi siya, mubangon siya, o mo, balik siya, o mubalik siya training, o mo fight na sa siya, training sa siya, o mo fight siya. Ang kapildihan, mahimo motivating factor niya nga mo continue siya sa iyang dakong tinuha. Ang pangutana niya na unsa magyud ang imo dakong tinuha sa mong kinabuhi. Malipay ang Ginoo, kung malipay mo asawa, bana, anak, etc., kumpanya, boss, etc., or ang Ginoo. Kaya dihang usa single-minded ka, single mind. For me to live is Christ and to die is gain. For me to live is Christ. Ang akong business every day is about Christ. Nako sa kusina, nako sa eskwelahan, nako sa mua, it's about Christ. It's never about me, or never about my family, or my loved ones, or my money, or my fame, or my whatever, honor. It's about God, and God alone. So, di mo surrender, bisan pa o mapildi. Mubarog. Kaya nga namang mubarog man, ang usa ka atleta. Ano si Pacquiao, kapilang siya na natumba. Anong ni purso man siya gihapon.
because he loved boxing so much. When you love something so much, di ka mapildi sa kinabuhi. Bisag usa ka fight na pildi ka, mubarog ka, kay mo fight ka gihapon. That's the same with God. Bisan pag napildi ka, kana sayop ka sa imong pagpaminaw o sayop ka kay wa ka naminaw sa Ginoo, mubarog ka o mulakaw ka sa pamaagi sa Dios. Di kay mubarog ka, mulakaw ka, the same gihapon nga pamaagi, the same gihapon nga dalan, the same gihapon nga pangunahuna, the same gihapon nga pagbati. Ganun sa matana. You're crazy. Kano mo oppose man ka sa Ginoo nga ang iyang ipabuhat nimo bisa pagwaka ka sa buto para nimo bati, maayo man na. That's why sa fulcrum makakita ta, this is faith. Pagtuo ni ikaw ni hatag kag effort para ang Ginoo ma-exalted pirmi. Love me sa Ginoo. So kung ang love sa Ginoo may nakupot sa imong pagtuo, ngano man wa man tay pagtuo. Tuo ko nga maka-disciple ko, Lord, kunti lang dyan ko asa. Pero ako kasing-kasing, why gugma sa mga taong wa makailan mo? Then kinahanglan ka mo balik sa Ginoo, mapaborn again. Kaya kung wa tayo gugma sa Ginoo, then mo tayo gugma sa isig katao. Kung wa kayo gugma sa isig katao, then asa man imong pagtuo. O kung sa may imong pasaka din ang ngalan sa Diyos, usama na imong ipakita ang Ginoo diha nga wa man ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. That's why we need to have the love of God. Kinahanglan solid ka nga Kristohanon para ang imong pirming katuyuan mao kayo mapataas o mailhan ang Dios sa imong kinabuhi. So mo ni, ang usa ka athlete na kinahanglan-lawas. Di siya kanang champion sa boxing sa computer. Namuwa na, yung lawang ng mata dahil kaway katugan na yung computer. Di na mao, nabay na sikat anak. Na madadungan na may kay nga magduwa ng mga duwa sa computer niya, sikat kay siya. Ay, sikat ra sa sprehan niya. Nga nara-announce computer niya. Tanawa yung naam, mura ng computer. Niya, sama siya, masakit po. Kaya din nasakibaw mo pangway, din nasakibaw mo train sa ilang lawas. So, si Pacquiao, para ma-achieve niya iyang dream, nakilala siya strong body, strong mind, strong heart. Balikan ko. Strong body, strong mind, strong heart. Nagtanaw lang ka sa athlete ko, pa man ang spirit diha. Pero ako sa ka-athlete na himo siyang successful, nga wa ang spirito sa Dios. Kaya Ginoo may makapahimo nga ngilngi ka nga athlete or bulay og ka nga athlete. So whatever success na usa ka athlete ma-achieve, di na iya actually ang Ginoo manihatag niya o kay gayunan na mahimo siyang maayo nga athlete. Nga nasa ako, na-watch ko na all those days was thinking, maayo kay ko nga athlete. Mong nabot ko where I should be, only God realized me. Kung wa pa ko nag-support nimo, wa ka. Okay, Lord, thank you. So, si Pacquiao as an athlete, ni continue siya, kaya bisan sa mga adversities, mga trials, siya, kaya kanang athlete ka. Why love life? Nagay kag love life, di ka ka-focus. Wa kay pamilya. Kaya nga naman, mag-training ka, ikaw na usa. Dapat kakakita din na nag-training pirmi ka nagkuyog sa ilang kuhan. Isang mga artista, di mo na magkuyog pamuy ang ilang pamilya. Di na maka-focus. Wa siya, si Pacquiao, pobre siya, wa siya food pag yun, wa siya balay, wa pa siya family to look forward to at the end of the day, o isang doon na lang mga bata nga magpasay-masay sa iyang lawas, kaya perting na taa, pero ni continue siya. Trying hard siya nga boxer in Manila. Niya, all these things, ospito niya, hunang-huna kasing-kasing og lawas ni work together sa iyang goal na mahimo siyang pinakamay nga boxer sa tibuok kalibutan. So mo na nga, asa man yung damgo? Do you want to be the best athlete as God the coach? You should. Kaya naning kalibutan na hinahanglan, preparado ka sa tanan na moabot sa imong kinabuhi. Umayon lagi ko ninyo. Ganahan ka, productive ka, nga tao diha sa Ginoo. Kaya mong gamit ko athlete, and God is our coach. Kaya mauman yun ang kinabuhi nga, Kristohanon, trainer ang Ginoo.
Even mutan-aw niya as a father, ni-train siya nato nga may mutang godly ng mga children. So, stricto siya. Stricto ang Ginoo, di stricto. Pero gyapon ta maminaw. Niya masukuta kung mag-stricto ang Ginoo. Kaya kita mismo, di man tayo stricto sa atong mga pamilya o di ta mo implementar usay angayan kanila. Kaya atos lagi, love, love, love. Di man pwede ra puro love, love, love. Kinala ng imong love, dunay soft kind of love o hard kind of love. Di na gay maminaw, sige na mong day, dong, di na gay maminaw, pak! Di ka maminaw, ha? Di ba? Kaya may spare the rod. Spare the child. Spoil the child. Kung di ni mo lipakon, o di mo bunalan, di tagaan ni mo, o disiplina ang bata, di-spoil na mo sila. Kaya di man pwedeng ang bata magtuman sa gusto. Uy, pero sa bata pa, ganahan dyan kayo na sila dyan, magtuman silang gusto. Yan katako, nagsiyang tagyaw-yaw, matinumanaw sila silang gusto, o manin mo training nga, imunang sa. Pero ang Ginoo never fail to train us, never fail to love us the best way He can. And His way is always best. Muna nga, mingon ka na ang Ginoo stricto, it's because di taganang training. Kaya ang determinado nga coach, mo train mo, hangtod ka maumol ang mga skills. Ang mga butang na kinahanglan naani mo, fighter ka. Di ka basta-basta murag surrender dahil ng problema. Musukol ka sa mga problema. Oh, by the way, second, sana to ka pastor, buti kahuyan ni Kenneth, pero kiba mo ni Obama bill, health bill. Si Obama, before siya natangtang or nawagtang sa office, naging mo siya og healthcare. Ang usa sa mga butang sa iyang healthcare is that ang tanang mga tao para dali na makita ang tanang mga sakit etc. butangan na kag-chips. Asa man sa kamot gayod o sa agtang nagsugod na sa Amerika. Doon na ta. Klaro mo gaya ng gingon sa Ginoo. So, kadaghanan na to is na naman. Musubuntag sa dili mabuta sa Pilipinas, nag-hope kung wala na tatin ni rapture na ang tata. Kaya kung mismo, di ko ganag bangko. Kaya kakuha ni mo dugay kaayo, pero inikatan ni mo dali ra kay sila mo dawat. Unya niisab lang imong signature ali subisuro na ka. Di ba? Yang mura ko sa kadako ang ilang interest. Mas dako pa kang nagastos pag sa bangko, balik-balik sa bangko kasi interest lang ihatag for 1 month or for 1 year. Correct? Okay, anyway, muna ako. Nga naman, kung di ka magpabutang nga chip, then ang imong tanang transactions sa imong health, imong identity, health pa man lang ni, pagkadugan na, asa sa imong kwarta sa bangko, wala cashless man tanga society sa mga na time. So that means, kung di ko magpabutang, di ko kapalit para sa akong pagkaon, di ko kapalit para sa akong needs. Sumon sa man ko, mag-alatarsa na lang ko sa bukid. Ang problema ka, wala may bukid. So mag-unsama lang ka, tao na lang ko sa dapin sa dan. Nga kung doon ay ihagbong din ha sa basura, o ka nang nagbitbit pa doon, ilaban ba? Ako na lang. Dapat andam ka. Kaya kung ganahan ka mo remain sa atong status, then tagakalibutan ka o di ka tagalangit. Nagtinguha ka gihapog sa kalibutan ng butang o dili sa langit. Okay? Kagets ta? So, sideline lang na siya. So, ang seryoso, importante nga topic na to is about really training yourself to be godly. Best training na you and I must pursue kay dunay daghang benepisyo. Mo gani imong tutukan, mo gani imong hamukon kay dunay benepisyo. Okay? Best twofold nga benepisyo. Benepisyo na yung kalibutan o benepisyo sa umabot ng mga adlaw. Yung kung benepisyo na labi na kung ma-implement na ng chips. Posible ka nga hangtod sa imong kamatayon, di ka mamatay sa kuha kay kaon-kaon. Kay 80 days good si Moses na, okay?
Way tubig, way pagkaon, way lagi. Yan ninaog pa siya nga hay kayang naong. Nay kayang naong sa way kaon, di ba mulawas mo ng naong sa way kaon? Di ba? Mulawas ang naong, yung magana na hugo. Yan ano si Moses ninaog, ako sigan man kay niya po ninaog. Hay kayang naong, kasi tanan ni kakita, na mag-veil na lang siya. Yan, iskatat pa yung balik sa bukid, o nanilsil pa, o bato kay iya lambay ang bato nga gibutangan sa Ginoo sa 10 commandments. Kung kakatkat mo siya sa bukid nga 40 days mo siyang way kaon, another 40 days mo siya nga, Lord, grabe so di mo doon. Kasi kung break, Lord, kayo, gutom siya kayo, Lord. Pag naog niya, immediately balik siya 40 days straight, 80 days and 80 nights. Why? Wapa niyo siya dang mga nag-backpacking siya ito kay bugnaw, bekay sa bukid. Correct, kasi nakas pinagatas, bugnaw na kayo na. So, nga naman nga, wapa man siya tapot-sapot ang giadto ni Moses. Way kaligo, wala na limaw si Moses. Wapag niya, way dakang langaw nga nagsunod niya. So makahimo ka, makakita ka, God lagi, ngayon ka na siya, train yourself to be godly, kaya ako'y bala ni mo, ay tuwis kalibutan. Amen? So, atong sermon karon, padung pa ko sa sermon, na nag-hook ko, makuman nato, is holistic tinibuk-an mo. Consider nimo ang body, soul, and spirit sa imo training. Okay. Unsa man ang spiritual, dili lang spiritual life. Unsa man ang physical life, body, ang soul, your mind, and your thoughts, and your emotion. Taas-taas ta nang nakita. Kaya na dito palpak. Pero, narisa ta sa lawas, kaya kung di sad ka, mo train sa imong lawas, palpaki hapon. So, nga nita training the body. Masa may gingon ni Pablo din, training the body. Sorry. Ang gingon ni Pablo, everyone who competes in the games goes into strict training. Kung nga mo appeal, yung mudaog ka, strict training yun na. They do it to get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. Okay, manalingon siya nga, therefore, I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air. No, I beat my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. Again, naghimo si Pablo dinhi og example, analogy of a runner and a boxer. Okay, so kasabot si Pablo og athletics. So, nagsuot siya nini to bring home a point sa mga taga-Korinto. Nakasabot siya nga strict training. Gi-require, kinahanglan kung ganahan ang usa ka tawo mudaog. Wala gina nga, training ko karon, ikaw di na po, training ko karon, nya pilang adlaw, di na po, pilang adlaw, di na po, training ko karon, wa dyan mahitabo nimo. In fact, it is said, a champion in Olympic is the one who trains the most or the highest number of hours sa iyang life. Remember, diba po man ang Olympics, pila preparation na 4 years. And even before 4 years, nag-prepare kasi mo kinabuhi para lang ka mo-achieve, anak. So kita, kung samanta, all our life, ang Olympic, ang crown na nakatunas langit. So mitras na ka din train yourself. Muna ang pangutan na nagsugod na mag-training sa mong kinabuhi. Sa tulong aspekto, wag yun, then start ta karon. Sugod ta karon. Okay? So, pag-ingon niya nga di kumudagan na aimless, tutwa nagdagan siya nga kanang na siya aim. Kami tang runner, mudagan ka nga kanang dapit ako na abuton. Di kay mo yung ka, dagan ko doon hangtod sa Reza Lumiyo, kalayo ang tuwi. Okay? Pero mo sugod-sugod magkagdagan na from here lang to Esquina. Sige, abot na Esquina, uy, kaya ko man niya, hinay lang sa ka. Ya, mutanaw na sa kaglain nga, o ka na pustiya, ako na abdon. Abot man. So, mo siya i-aim one by one. That's why, again, ingon dito mo. Runner ka in the Lord's vineyard. Runner ka, appeal ka sa iyang team, runner kang tanan. Problema, pag ingon sa Ginoo mo na ang imong goal, una ni kuya pa na dahil ka, hindi mo ano susuro ano suro daghan na kayo tao, daghan kayo yo. Imbis mo yung tanga, Lord, I can do all things through Christ who
you who will strengthen me. Enable me, tabangi ko, Ginoo. Sumo na nga mo seek o mangutana ka sa kabubuton sa Diyos every day of your life. Bisag karon misige ko ninyo, disciple mo. Nangutana ba dyan mo? Kisa ko i-disciple? Ug na ba dyan mo i-disciple? Na ba dyan target sa inyong hunahuna? Kinsa ni sila? You need to disciple others. Kasi kanang iyong manadungan sa matag Domingo, mo lang i-feedback anang tawhana. Uy, kanang wak dito ka ganang simbawa, pero madyo ako nakakunan sa pagka-Domingo. Ganang kami, no? I know there are many people na hungry sila sa Word of God, basta kiba ka sa padung. Nya, para nila sa magod, dili magod para sa pagkaon, na mangita agad sila. So, ikaw ang muhatod nga sa pagkaon sa ilang kalag para makasabot sila na kinahanglan dahil kung pagkaon sa akong kalag, di lang sa akong lawas. So, mga na mga butang nga may sunan, ikaw mismo, istrikto ka sa mong kabulingon, mo train ka sa mong kabulingon, kay usa ka athlete, nga naay may nga coach, pero di mo dawat, o dili mo himo sa pabuhat sa coach, bulay o ka nga athlete, wa kay kapadungan. Mabita ng mga prima donna ng mga athlete, ang mga nagi skills, marbag, uy, kadini nag-practice pa ta nga may ani, ya siya din ha, murag, natural kaya niya, pagdagan, natural kaya niya pagbaksi, ikadali, nag-practice pa ka sa technique na usa nga maayo ang imong pag-punch. Pero tungod kay para nila, na naman nila, tapulan sad kay sila mag-training. So, ang coach na maayo sad, nga dili masabornuhan, papao na. Di na ma-appeal. So, importante ka na magsunan nga ang Ginoo nag-training nimo every day. Ikaw ni dawat ka, Lord, train me, imo ko, tabangi ko, Ginoo. Okay? So, pag inusan ni Pablo nga, do not know, okay, mali. Inusan si Pablo din nga, ang physical body of mind, importante nga tool nga ma-achieve ang iyang purpose. Siya nakasabot nga ang Ginoo sa daghatag yun natong lawas, kay pinaagi sa atong lawas, madayag o makita kinsa siya. Correct? Kinsa siya. Kung ay lawas, puro ra ka utok din ha. Utok nga galakaw. O kasing-kasing nga na wala ay makita, your totality of a person is important. So, manalingon si Pablo, do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit? Temple. Nagpuyo ang balaa Espiritu, whom you have received from God. Ang balaang Espiritu na dawat mo pinaagi sa Diyos Amahan tungo sa sakripisyo ni Kristo Jesus mo nang dili nakatag-iya. You are not your own. Gipalit ka. You were bought at a price. Therefore, honor God with your body. We are called, gitawag ka, gimanduan ka. Di lang kaniyong ginawa. Uy, nakinalan mo ko sa imong lawas sa bit. Uy, bet. Mata na bet. Kaya kinahan ko nga imong atong imong silingan. O yan lang, Lord. Diba, anak ka, Jojie, para, kapoy kay ko, Lord. Abili na ka, Lord, ang lawas, Lord, kabalik po may gahapon. Yala ko buhaton karon Lord, mag-practice pa ko, Lord, sa kuan. Di ba, daghan ka, di ta, muhimo, sa gusto sa Ginoo. Ganahan ta ang Ginoo may mo work with us, imbes kita mo work with God. Ginoo lagi amo. Usba na ng attitude na itong kita'y amo. Ayaw ko na ang mong kabilingon ikaw ang amo. Amo ka ang Ginoo amo. Correct? Ang Ginoo ang makasulti ni mo, makagiyan ni mo unsay pinaka-best mo. Do not rest in your laurels. Do not rest on what you have achieved. Ibutang sa daplin, kinsa ka, yung kinabuyan. Kaya sa ni Kristo, wajud ka. Muna kadaghanan di masugo. Muna kadaghanan, wa kayo naglakaw para sa Ginoo. Busy man ta sa itong kagulingong achievements or desires in this life. Busy man ta. In fact, I've shared before, pero always mubalik sa akong mind. I was in my glory nga last, Philippine team ka, at paggawa sila kay ka, maraming mga artista, kay champion lagi, ang galing kay Pilipinas, sa among time. Why, duko ang tanang mga nasod, Indonesia, Malaysia, etc. Sikat kay me. And that time, nagsige kong doa-doa, nag-18,
sa akong paranan ko, pinakanindot na akong achievement sa akong kinabuhi, pagbasa ng watong The Heavenly Man nga libro, from China siya, hala, daghan siyang bali-bali, daghan siyang samad, separated siya siyang asawag, siyang mga anak. Kaya nga naman, grabe kay siya nga ganahan mo, sulti, may tumo sa Ginoo, gigukod sa tanang mga pulis sa China. Sa asa sa may bawaan nga siya nga nagtapos yung mga tao, dumisdo siya sa Ginoo, at tunasad siya. Until ang Ginoo kay nakakita nga murag gani akong anak mamatay na gyud, grabe kay ang training nga ni-rescue siya. Doon na yung makatawhan nga from Germany nga ni himo jud og laka nga ma-extract siya hasta iyang family. Ug nadakon lang yung mga anak ko siya kakita. Ang iyang mga anak nga iyang gibiyaan na pobre jud kay sila. Nakita mga farmers dinhi. Ang atong balay farmers na to, mga balay na dinhi nya nanang yuta, tikad na kasi mo yuta. Wala sila nga tumulakaw sa kilometro. Layo kay nga kilometro, da silang mga pangplaw din ha. Para lang sila mag-farming. But this guy, sa gamay pa siya, nangayo siya sa Ginoo nga, ganahan ko tibuok Bible, Lord, kaya nga Bible nagtuyok sa ilang baryo, tag one page ra, di pa di pareha og libro. So ganahan ko na ako'y whole counsel of God, makibaw ko, makailakay ko sa kinibukan sa Ginoo. And what God did, kitagahan din siya Biblia. Na yun yan ha, mga foreigner nga nagsakuban, kay sige ingon ni sa foreigner, at tuan ng bataa, niya nagdapita, kaya nag-prayer fasting siyang pagkabata. Panyang mama niya, lubuan ni mong mata dong. Ya puti na kayo mong naong dong. Unya doon pertingin mong dauta, Ginoo, adong, ya warga tayo mga kwarta, asaban na kung idagan, ka hospital mo sa ka, undang na yung taong dong, muhatag lagi na ang Ginoo sa imong Biblia, muabot na lagi na, di lagi magiganahan na dyan ko tagaan na dyan ko sa Ginoo. Ana siya ka-determine, and her mother was a Christian. Pero eventually, nadako siya mo, lagi nga para niya, isang yaw na ko, kaya ako rin ay Bible. Makibaw siya sa isudan ng Philippians, sa book sa Corinthians, sa book ng Timothy, sa ng Lucas, Marcos, etc. Ako siya masayaw sa share dyan ng Bible. The only possession that he has, the Bible. Wow, gayon ko nga, Lord, na Diyod ko. Champion na 1981, siya games, pero siya, champion siya para nimo. Human ko college, so nagtinik-tinik ko doon balibon. For my own glory and my own power and my own fame. But this guy was doing already a work for God. Wa siya mingon, badatuwa sa kulo, doon sangyaw ko. Klaura sa akong pamilya, Ginoo, sangyaw ko. Bahala nagbali-balian ko ni bahala mapriso ko. But this is the thing naman kaya nakasabot siya nga kinahanglan i-honor na ko akong Ginoo sa akong lawas. How are you honoring God with your body? Ang inyong lawas na luya ba? O pagsangyaw sa pulong sa Diyos? O pag-follow up sa mga possible nga nanawat na sa Ginoo para imo ba yung lig-uno sa Ginoo discipleship? O naluya tag pinangita kwarta? O naluya ta sa atong mga sala, sa mga bisyo na to, uban pa. Sa atong kagulingong himaya, sa kagulingong natong dungog, ug dili sa Ginoo. Mauwaw ka at the end of the day, examine yourself if you are in the faith. Kaya dapat in the end of the day, nabuhat ko Lord something nga para sa imo o para gihapon nako ang tanan. Ano ko nabuhat Lord katungkuan mo niya pila naman to sa 24 hours magsunan ingon ko nimo. Diba ba mo nga there are 8 hours. 8 hours equals to 24 hours in a day, correct? 8 hours is nag-work ka. Karagahan na ito nag-work ka, kusina, office, business, or school. 8 hours na to anak, okay, is ato na. Travel time nimo, ilis nimo, luto nimo, okay, cooking, and all the preparation, okay, sa balay. O sa imong badan lakaw. 8 hours dapat natulog ka. Nananin ninyo na magbalik na niya. Pero sa may kibat tao, gihimo 12 hours. So, nga ras balay, yagaw na kayong balay, one ay sures-sures pa ni malay, kaya nga naman, babot ka sa balay, ay, yan na ako, dali ko, adyo na,
Unya ra ka istorya sa family kay nari ko istorya sa akong mga tao kay pagit lang ko istorya ho no piya ko profit. Na problema sa family imo na kamo lang istorya niya magwang wala na wala kanang mga di ba? We are so consumed in getting money kay para na to money is food kung kinsa atong Dios tiyan may Ginoo taas kay tag time, ya kundi magayinat, ganita dinhi ato sa naghimong 12 hours kay naman taas kay tag cooking time and preparation. Taas kay tag cooking time. Yan na lang medyo niya daghan kay ni etc. Kun ako daghang kwarta, pero mina ko atong SM, palit lang ko atos McDonald's and kita niya kadina ni McDonald's. Pero kumain na nagyud sunod Domingo na gani come back. Na sinisini ini ka next Sunday. Okay? Dili mo makuta. Sumo ni siya. So sa may tabo dinhi ang 8 hours, kay 8 to 9 hours man ang sleep sa tao, dapat unsa man, mao na. Pero ganun sa man, ay daga kay mga tao, magiro kayo, 2 hours, okay na po, sa kung 2 hours. Pero that's not the required, that's not the best. Kaya nga naman, ang imong oras na din, kana kay 12, no sa man 24 na, nausa naman ka din na, di zombie ka. Operated not by the Spirit of God, but by the spirit of Satan. Kay kung immerse kay ka sa kalibutan, ang yawa may nag-operate nimo. Lagsik mo ko, kuan mo ko, nawa. Diba? Yan din sa kumadatog, ginani ko, adi ko mag-overtime. Dis ko pa auto kung ako mag-overtime. So, na pa ko ano, musupak ng overtime. Trabaho ko sa una. Nasupok akong boss kaya dito ko mo-overtime. Huwag sa ko'y Ginoo sa unang overtime ako nga, basta ko man ako maligyan isda kaysa mga overtime. Kamu na overtime mo 2 hours ako in 30 minutes, kurot ako isda. Ako kay ko og halin. So mga isunan, these are things we need to understand. Kinsa ta diha sa Ginoo. Ikaw ba naghatag ba sa imong tanan sa Ginoo? Hinumdumi, gipalit na ka, pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus. Siya ang nagpakamatay sa krus, dili ikaw. Siya ang ipakauwawan sa mahan, dili ikaw. Siya nag-anto sa tanan, dili ikaw. Siya gireject siya ang family of sa whole nation Israel up to now sa tibok kalibutan, gireject siya, and yet siya ang tagya sa tanan. Kanag-rejection sa ubang mga tao din ha, saan man na, pilar man na katao. Pero bisa pa ang tibok kalibutan mo reject nimo, pero ang Ginoo mo reject nimo. Kinahanglan ka mo dangog ug muduol sa Ginoo. Wala nga to honor God is the best thing that you need to do. Expensive ang bayad, mahal kaayo. Why laing bisa pag-itipon ng tanang kwarta sa kalibutan o riches sa kalibutan, dili paigo pagbayad sa atong sala. Hibawa mo na. Bisa kitapon pa ang tanang mga may buhat sa tanang tao, sa tanang mga gituan natong mga santos kunay, mga may katos ng tao, di pa igo pagbayad sa imong sala. So, mukontinue ta ni ana nga path, mukontinue ta na ng klase sa panghunahuna, mukontinue ta as if kita ni tagya sa tong lawas, or ang Ginoo may tagya sa mong lawas. Kisay tagya sa mong lawas? Ginoo. So, sa may buhaton nimo, kinahanglan kanibang usa gitudluan ta nya nakibaw ta Ginoo, pero ang pangutana na unsay lakang nga imong buhaton may tungod sa imong lawas. Unsa man ipagamit ang imong lawas apil ang imong nahuna usog o kalag balik sa Ginoo. Mingon jud ka, Lord, I'm not my own, I give my life to you. Use me for your honor and for your glory. Mo ginagpiming bukang bibig sa imong bakpak. Mo na imong gawas nga, Lord, nagpagamit ba ko ron imong adlaw? When you talk just ko, Lord, Lord, ha? Mo at the start of the day, ask God. Pangutan na ang Ginoo, unsa man ang akong buhaton Ginoo, nga naman ko sa opisina, nindot kay na nga naga sa opisina, nga naman. Kibaw kay ka, kinsay posible nga maminaw sa pulong sa Diyos. Ito sa iyang problema. Correct? Or ang tao nga badlungon kay sa opisina,
posible mauna ipaduo sa Ginoo nimo. Kay katong buutan kay nga tao, naglihusa kay nga tao, sirado kaayo na. Katong mga badlungon ug mga buak ug mga luoy kayo kinabuhi, abli na sa pulong sa Diyos. Mga nagsikiti sa eskwelahan. Hey kids, ano din mo share sa gospel? Nagdagang mga materialis, ngayon mo lang ipanghatag, o mga tracks ba, ngayon mo lang magbasa ka together. Na kay Bible na mayroon tayo magbaba, kasi mong Bible, bahala na ubang textbook sa inyong eskwelahan, mayroon nito, nakaitan, nahan ka magbasa ka talaga. Iba mo mga the other day or yesterday? No, Friday. Nakaduwa ko sa FR, nakaduwa ko sa FR kung ako sa kong sakyanan, kaya di man na masuod sa akong balay, ubos mo ko ng bukid, may ubos, may mas daghang tagas, ma-block ang iyang signal. Nagahapon ko ito, nakita mo yun, dahil sa TV, kaya ng Christian na station, kang Marcelo pa dahil na kang Marcos pa kuno na, kang Aquino, isa pa ni uban, hangtod sa karon, ni-approve ang mga president na dunay Bible month. Pero ano pa man impact? Anong paghatag ni Arroyo sa pribilehiyo nga sana ka ng Idil Peter sa mga Muslim. Impact kayo? National holiday? Sa Christian, mata impact. So, ganun pa kung mutanan na kung kapunta, kung ano yun, no? Kung presidential decree, kibawa mo niya, na? Yung anong, kung mapugos, dapat paglubago, pagpugso ng pagbasa din mo, at least sa usa ka buwan, magbasa ang tanong kusina, tanong panimalay, na-check up na, kung mapurok man, o barangay kapitan man, o ang mayor man, o gobernador man, tanang labas mo check, untas na sa tanang mga katawang ibasa na sa Bible. Pero nga nung man ka, kaya ang mga Christians, gamit ka, kaya mismo ang ningon na born again, kaya mga Christian ng Pilipino, pero why Kristo, di man mo basa Bible, mauwaw ta ni anak. Kaya na makapta sa itong kaguningon na we know God, when in fact, we don't really trust God. O matamutuo siyang pulong, kaya kung ituo pa ta nga pagkaon ni sa atong kalag, o makaligo ni sa atong pagtuo, o makahimo ni sa atong kinabuhi nga mo prosper, kaya mo yun na ingon sa Ginoo, nga itong ingon paganan niya ni, isa ni si, afternoon mo si Joshua. Meditate on this day and night, and you will be successful. Promise na si Ginoo, successful mo si Joshua. Yes. Muna at the end of his life, niyo si Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. Tingog sa amahan. Tingog sa usa ka laki nga nakailaw, nakadungog. Kinsa ang nakakita, kinsa ang Ginoo. So, lit-on ba ang bana ni Joshua? For sure. Successful ba sila? Bisa ka ang mga anak, wala gamita si Ginoo? For sure. Pero nakadungog ba sa tagbati, ngayon siya mga anak ko sa sawawasan. Pero wala sila gamita sa Ginoo. But I'm sure successful sila sa ilang pagkinabuhi ng kinabuhi. Daghan silang makuha nga ganti nga to sa langit. So my son, I will just leave you at that right now. That to train the body is to train your mind and to train your heart as well. And the spiritual things mo, duol ra na mo, dalit na ng buhaton, kung nanakay disiplina. Because I am a believer na usa ka disiplinado nga tao, so para na ko, sa iyo mas cleans yun sila, discipline o training. Di-training mo imong kaugalingon. Kung nagdisiplina ko sa kong kaugalingon, na mga spiritual na mga utang, di dyan ako buhian, labi na ang pagpaminsat, pag-meditate, pag-devotional, pagpaminaw sa Ginoo, pagpatudlo sa Ginoo sa tanang pamaagi, apil sa mga pati sa akong kinabuhi, ng mga usab ko. Kung ako disiplina na nagpa-training ko sa Ginoo. So I would like to really convince you, convince you ron to God.
I've been through a lot of mga unique, mga maayo nga mga coaches sa Philippines. In fact, di ko believe nga Pilipinas karon sige panguha o mga sa volleyball panguha mga foreigner na trainers. Pero daghang kag foreigner na trainers na sikat bang Pilipinas volleyball. Daghang kay nga kita sa volleyball pero wag yun. And then, di-contact ko sa atong coach sa una nga, di siya Philippine team, graduate lang siya, etc. The skills, ang skills nila, gikan sa pagdawat sa bula, sa paghapak sa bula, sa pag-set sa bula, sa posisyon sa ilang mga team, everything, kita ko kadaghanan mo. Ngiling sa powerful, tag-as na kayo mga, kami, mamawar ba ni Haita? Ang mga tag-as nga lampa sa kayo 6'1", nga gambak nila, apararami nga gambak ko sa mabaw, pablakas na termi. Kaya mo, tara ba kami? Ambak na to siya. Yeah, kinay kayo mo to, para po black. Di mo, kailan kong kapaspas. Sabi na kontra mo mga paspas pa, nga mga tag-as na, nga mga China, kumban pa. So makita ni mo, the skills. Usa na ka pundasyon. Kung wa ka, diba, kung saan man, makahimo bang may nga balay, ang carpentero nga wise skill as a carpenter. Hindi yung balay, katakilim ni. Diba? Kaluwi sa yung balay, paano ko lang pag-anan mo, uy, kabako tanaw sa mong balay, hindi uyog lagi ito. Dili skill. Why skill? Di siya kibaw sa baki mong pundasyon. Why pundasyon? Kaya pag-anan kahibat, ang floor ganaan, nahibat sa Ito lately ba? Ito mas lately last week, no? Sita to preach nga to. Gwapo siya nga kuhan, gwapo siya nga kanang barat siya, pero gwapo siya nga kanang pension house. Ya, di ba na anak kay showerana na nila, so na para di mudagan din. Uy, kung anak ba nang gigas sa shower mo, tuto po ba ka, di ba? O yung pinagang nakikinugas-ugas din. Sige, mangita sa drainage. What your drainage? Asa pa niya yung drainage, no? So, hindi kita katawas lang na, kani good way architect, panday ni nga sa iya, ana na siya nga magpanday siya nga sa ila, why drainage? Di ba ka ng mga panday, ay mga balay, ganyan kami lang, kasi lang mo flooring, di ba? So, wala ka ng drainage. So, muna yung nakaring pandaya, wa siya sa skills, wa siya, kuwangan siya. Basta lang nakahimo siya, kibaw siya flooring, etc. Pero, why drainage? So, namalit may mga sponge, kaya magsilip pa may, lagi ka galigong dagat, tutuod yung kagmaya din, ha? So, na these are things funny, no? An example. But para na to? Because we refuse to learn the skills in life. So, kaning skills in life, pila to katulo? Pila tulo ka aspito? Body, soul, and spirit. At nanay, dalilain ng mga skills na kinalan mo mamaster. Sama lang nga, dili tungod kay, kusgan kay kanya, kusgan kay mapak sa bula, pero ang imong technique, ang imong skills, dili mao. Hala di ka kaabtan, o sa katuig sa imong binulalay, diha kay ikaw mismo na, wakay kontra, pero ang imong nangakuha na ninyo kay nag-spike, so gapo, nagtudlo may mga kabataan, daghan kayo, mga 30 kapin, sa FCA, Fellowship of Christian Athletes, mga lalay ng mga churches, pero nanguha sa daghang mga estudyante nga dito yung Kristohanon. Kanya, daghang pa kayo ng mga bayo sa among mga istoryahan. Katanong kayo, kusgahan ka sila, pero di man maulang skills. So, di is effective. Para na nato. Sa imong pagkakristohanon, mo apply ka sa Team Jesus, bigod ka. Winner ka sa mga pinagpati. Ikaw o kayo mong family will be winners, champions pag yun. Di mo ganahan na. Pinagili. Pero ikaw, nga ganahan, ay pagbuhat ng ganahan mong bana, asawa o bapa ng mga anak. Ikaw mismo, train yourself to be godly. Kung ako nahimong athlete, akong gakamanghod, bisan nahimong athlete. Natungod kay, na-train sila to be athlete,
lahi ang ilang pangagpas sa kinamaki. Nisunod na sa akong footsteps. Nga asap sa akong nisunod footsteps, akong sa papa, ka-athlete nito siya. I-discourage ko sa akong papa, di ka athlete, kay ka ng mga scholar ka, yung mga balik ka na, di na sila mo, muhatag o porta, di ka mga athlete, eskwela na di ba? Ay, nang sa manang sa akong dugo ang pag-athlete. Bakit siya kababag? The same thing. If Christ is in you, ang tapos kayo mencionan, kung na si Kristo mo, si Kristo mismo as a man became a student, quote-unquote, student of the Father. Kaya nga naman, tanan nga iyang buhaton, muampo sa siya, makikistorya sa samahan, makikonference sa siya, makikmeeting sa siya, una siya mo-implementar. Kaya nga naman, iyang gihubo ang iyang pagka-Diyos, servant mind, nahimo siyang ordinaryo nga tao, nani ang tanang gahong nga mahimo para di siya mapili ng kalibutan na, pero nisalig siya sa samahan o nisalig siya sa balang espiritu para kita makakita. He is the best example. Nganong productive man siya. Nganong successful man siya. Nganong nalipay mga mahan kaniya. Kay iyang naog, iyang ipaubos ang iyang kagalingan. Wa siya makitupong sa amahan. Nagpaubos siya, nahimo siyang tao. Aron ikaw o ako, wala lagi tayo excuse. Hindi ka mahimong maayong galanitong sa kamot sa Diyos. I challenge you, mga igsunan. But it will be painful on your part kaysa imong training, mag-inusara dyan ka. Why mga pamilya mo? Diba, sige. In fact, ang mga pamilya may nuni mo, uli na. Los Manila, uli na. Sabi ka, kapoy-kapoy ka na, okay, balay din na. Sa mga nagana kay kaong din ha. Yung parang ito may nanak kong pamilya, buwan nila, pakialam sa. Wala pakialam. Pero when I was winning, happy na sila. Sumasa na sa Christian life. Di na makialam yung pamilya, lutusan ka, tamayon ka, pumupursige ka sa imong panghuna-huna o imong pagbatig sa imong tanan para sa Ginoo. Yung kamong kabuang na let them. But the moment makakita sila sa imong kausaban, sa mga panalangin sa Diyos, then they will start following you. If it happened to me, and many mga giuna nga believers sa ilang family, that will happen sa inyo. So kung dugay na tanga, nasa Ginoo, apan walay epekto sa atong family, then bulay ta na athlete sa Ginoo. Wala ta mosulod sa iyang pamamagitan. Ayaw tugutin nga maghilak ka. Kung ikaw makasud man ka sa langit, igo ra jud ka makasud sa langit, apan wa kay rewards. And the most painful one is paglingi nimo ang imong tanang family members are in hell. Kaya nga naman, wa ka ni strive, wa ka na ningkamon, wa ni mong himong number one si Jesus sa inyong life. I don't want to face that kind of suffering. I'd rather suffer now, balag wa ko'y pamilya. Kung to sa una, balag wa ay pamilya ko. But makakita sila sa maabot yung mga adlaw, 5 years, 10 years, 15 years. After 10 years, God was drawing my brothers and sisters in the Lord. Ano man si kong minsan lang? No. Kita lang sila sa akong kinabuhi. Nga sa akong height in my kasikat, I just minaog ko. And I became nobody. Painful to kayo. Painful kayo, but God is telling me, kung di ka mo give up, kaya kung dream at sa 50 pa kung galat-layat pa ko, ganahan ko kayo volleyball. I love volleyball. But God said, usba ang imong guma, ilabay imong guma dahil na ito, imong kasing-kasing itibok dahil na ito. Kaya bisan ka nang coach ko, God, yung nag-ayaw lagi din ha, kaya imong garbo mo, saka. Manang akong time sa volleyball, kanang mubo. Grant lang ko sa Ginoo na kay namadyon ako ang heart. Nanan ako ang skills, nanan ako mapasa na ko, Lord. So magisunan, I encourage you. Love God. Nanang love din ha. Imong faith, iguptan na niya. Ikaw lang put an effort para ang Ginoo ma-exalted. Makita sa mga ikaw. Okay? So I hope and pray
You understand the message of God right now? Train yourself to be godly. Kinsay mo actually mo train sa mong kagalingon? Ikaw. Asa ra ka maminaw? Sa Ginoo. Pinagi sa iyang ulo. Apply it every day. Ayaw paghuwat nga napay budok-dok nimo para mubasa. Napay mo konbikto nimo para ka moampo. Just do it. Amen? Amen. Let's all stand. Let's stand. Almighty Father, Lord, you are the God in the heavens above who love us so much. Ug di makakumparar ang imong gugma lang kanamo. That you will do anything, and in fact, hibuhat na nimo ang pinakagrabe nga sakripisyo to show to us how much you love us. Father, help us to love you back. Na among itugyan, ang among gayong kinabuhi, ang munahuna, kasing-kasing kusog o galag. Kung nga dili ka na mo balibaran kung naay musod sa mga munahuna, musalig ni nga nakay istorya o amo nang ipangutan balik nimo ikaw ni Lord. Kaduda ko Lord, forgive me, kung ganahan ko makasabot. Kagibaw ko Lord, you are always communicating to us. Ang amo lang Lord, di kibaw maminaw ka busy kami sa mga butanin kay butana. Father, change us, change our hearts, renew our minds, and most of all Lord, cause us to fall in love with you every day. That, Lord, as the days will come, na mahuman ako sa katuig, makakita kami sa kaanindot sa imong paggamit sa mga kinabuhi. Kaya ikaw lang ang mugamit na makaayo na mo, apan ang mga tao na mugamit na mo, magkatuba na mo. So, Lord, imo ni mga tauhan. Apil na ko, Lord, kopti ni. Himuang matagusan na mo. Di lang kayo mo evangelize, kundi disciple dyan yung talag. Kung mangita dyan yung mususi dyan yung kinsa ni mga talaga, asa ni, kinsa ni silang among istoryahan may kamitan. Kung among madala sa imong tuilan. Salamat po, God. Salamat, Lord. All this, Father, we pray in the precious name of your Son, Jesus Christ, to whom and through whom, Lord, we give you the honor, the glory, and the power. Amen and amen. You are here among us, for we have gathered in your name. We can feel your presence in this place. You are here among us. You are enthroned upon our praise. You are here to heal and here to save. You are here in our midst. How we've waited for moments like this. Have your way in this place. Holy Spirit, come do as you wish. We are changed as you move in our midst. You are here among us, for we have gathered in your name. We can feel your presence in this place.
Amen.